Sweet kayo ang Mother's Day. Hallelujah. Sige, mag-ampo ta. Ginoo, salamat sa mga kasing-kasing na imong gigamit, Lord. Aron ang mga kaanakan, O Dios, makaduol diha kanimo. Ang mga nanay, dako, Ginoo, o kahimuan sa pagtuo sa ilang mga anak. Ehemplo, Ginoo, bisan pa sa pag-manage sa ilang mga palimanay. Nasayon ka, O Dios, sa mga kabugaton nga giangkon, Ginoo, sa mga inahan, bisan pa sa mga lola. O Diyos, ang giangko imong grasya, padayon magadagay din sila mga kinabuhi, dili magkaluya, dili mawad-ag paglaom, motutok diha kanimo. Kay ikaw ang Diyos na nagtawag kanila, o dili ka Ginoo mausab. Ang imong gugma lalong taas, alang sa matag usa sa mga nanay, katong mga gikapoy na Ginoo, among giampo nga nining adlaw, ma-encourage sila Ginoo, padayon sa pagtuo diha kanimo. Hallelujah. Tagay kalipay Ginoo ilang mga kasing-kasing. Ang mga kasing-kasing nga nakasakit, Lord, tagay kaayuhan Ginoo sa ngalan ni Jesus. Among gitugyan Ginoo ang mga nanay diha kanimo. Salamat padayon sila Ginoong suga sa ilang Ginoong mga panimalay. Taas nga pasensya sa ilang mga anak Ginoo. O paglaom lamang diha kang Kristo Jesus. Hallelujah. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Dios Espiritu Santo, kini among giampo. Amen. Hallelujah. Salamat.